Posibleng musaka pa sa 20 ngadto sa 30% ang gidaghanon sa mga pasahero nga muagi sa Mactan-Cebu International Airport ning adlaw sa mga Santos ug sa mga Minatay. Ani ang report. Kay may trabaho pa ang kasagaran sa mga opisina karong adlaw, dili pa ingon ni ana kadaghan ang mga pasahero sa Mactan-Cebu International Airport kaganihang buntag. Ang pamilyang Rosario ug Bohol nga paborakay karong adlaw, mibutyag nga sa miaging adlaw pa sila mibisita sa lubnganan sa ilang mga mitaliwang mahal sa kinabuhi nga atua sa Ormoc aron ma-enjoy nila ang long weekend sa Boracay. Actually, para sa birthday gid sa ko ang mother, tomorrow November 1. Mo to yung mga tumi og Boracay. Matod ni MCIA General Manager Julius Neri Jr. nga posibleng karong hapon magsugod na pagdagsa ang daghang mga pasahero kay half day raman ang trabaho karong adlaw sa mga pampublikong buhatan ug sa mga LGU. Busa nakamuntar na ang tanang mga help desk sa domestic ug international terminal sa Mactan-Cebu International Airport ug mas gipahugtan pa ang seguridad sa sulod ug palibot sa tugpahanan. Base sa data sa Mactan-Cebu International Airport, miabot sa 157,778 ka mga pasahero ang miagi sa naasong tugpahanan niadtong Oktubre 31 hangtod Nobyembre 5, 2023 ug posibleng mas mosaka pa kini karong tuiga. Every time mag-undas ta, Operation Undas, namin gina-increase in passengers, we expect about 20, 30 or so percent, no? But karon we have more domestic flights, so it will be even higher. Naman tayo mga bagong flight good. Karon lang tuiga, adunay nadugang nga 7 ka mga bagong routes sa mga domestic flights ug 3 sa international flights. Ang timing man na November 1 is Friday, so pag human weekend siya. So people will stay for the weekend and probably will go home on Sunday or Monday. Naiuban mo leave pa gani, so mag-extend pa. No? So anyway, we are prepared to have this deployment until November 5 to make sure even katong mga ni-extend o gamay, matabangan nga po na to. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.